Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, sudunga nga maluluyon ang gugma sa imong lungsod, aron sila nga nagsakit sa ilang lawas pinaagi sa balansayon sa Kwaresma, malig-on sa ilang kalag pinaagi niining maayong buhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogi kan sa basaw ni Propeta Jonas. Ang Ginoo mingon kang Jonas, lakaw nga to sa dakong syudad sa Nineveh. Ug isang yaw dito ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Nineveh. Ang Nineveh dako kaayong syudad ug nagkinahanglag 3 ka adlawng pagbaktas tadlas na ini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas mingon siya. Laglago ng Nineveh tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Nineveh mituog sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Nineveh, mitindog siya gikan sa iyang trono. Hunya gihukas niya ang iyang bisti. Nagsulod siya sako ug milingkod sabo. Ug nagpadala siya pahibalo ngadto sa mulupyo sa Nineveh. Siya mingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tawo ug mananap magbistig sa ako. Ang tanan kinahanglan kinasing-kasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato.
ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya nga gibiyan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa, nausob ang laraw sa Dios, ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka may nulsulon o mapabsanon nga kasing-kasing, O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapaabsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Kaluhi ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka mahinulsulon ug mapaabsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu baguha sulod kanako. Ayaw ako isalikoy sa imong atubangan. Ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Usa ka mahinulsulon ug mapaabsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako ug halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, O Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapabsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapaabsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Balik kamo kanako sa tibok ninyong kasing-kasing, kay malumo ako o maluluyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, nipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan ining panahona. Nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan walay ihatag kanila gawas niadtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mao'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab mao'y mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug musudya sa mga tao nining panahona. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo. Kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabalita nila sa wali ni Hunas. Ug hibalui nga dinhi anay ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayang buntag kaninyong tanan. Sa mga pagbasa karon, duha ka managlahi nga kinaiya ang atong makita.
Ang mga tao sa Ninive misanong sa panawagan ni Propeta Hunas nga maghinulsol og mobiya sa sala. Apan ang mga katawhan sa Jerusalem, ang mga Hudeyo, wala manumbaling sa panawagan sa atong Ginoong Kristo nga maghinulsol sila og mobiya sa sala. Mao ni ang duha ka managlahi nga kinaiya. Kadtong kinaiya sa mga tao sa Ninive o kadtong kinaiya sa mga tao sa Jerusalem, sa mga Hudeyo. Ang taga Ninive misanong sa panawagan og naghinulsol. Ang taga Jerusalem, ang mga Hudeyo, wala manumbaling. Kung sa may problema, siguro maingon mo, basin og ang style sa pagsangyaw. Basig mas convincing si Propeta Hunas kay sa atong Ginoong Kristo. Di po dagway. Dios God si Jesus. No? Siguro ang rason gyud, ang attitude sa mga tao, ang attitude sa katawhan sa Ninive ug ang attitude sa katawhan sa Jerusalem. Sa seminarista pa ko, na destino ko sa Palanas, Tanhay para sa summer apostolate kanang mamayo. Nagisugo ko sa pari usa sa ang trabaho niya gihatag nako. Pag-adto sa mga lagyo nga bukid aron magkasaulugan sa pulong sa adlawng Domingo. So Sabado pa miadto nako nya pag-abot nako dito akong na bantayan nga nalimtan di ay nako ang pagdala o consecrated host. Sumuna nga pagka Domingo, nangayo ko og pasaylo sa mga tao nga wala tay kalawat karon tungod kay nalimot ko sa pagdala og consecrated host. Pagkahuman sa kasaulugan sa pulong, dihay manang lola, niadto nako ba? Ingon siya, Padre, gool gyud ko kaayo, Padre, or brother, gool gyud ko kaayo nga wala ko kakalawat. Nibalo ka, naglakaw ko og 3 ka oras padulong sa kapilya. Kay naghandom nga makakalawat ko. Kay kausar biya sa usa ka tuig mi anhia. Nanaluoy ko pag-ayo ba? Unya namalandong ko, grabe. Ano bang namalandong ko nga unsa sila ka uhaw, unsa ka uhaw sa Santos nga misa, unsa ka uhaw sa pagkalawat. Nahibalo mo, kita sa, di lang sa siyudad, bisan sa town proper, obserbahan nato nga sa kadaghan sa tao sa siyudad, sa kadaghan sa tao sa lungsod, jotay ragyod ang manimba. Kung mo bang ikumparar sa population o ang kadaghanon sa manimba, mabantayan nimo nga, jotay ragyod ang manimba. Unya, ani ay Santos nga misa nga available kada adlaw, dili lang kausa sa usa ka tuig. Ug mao kana nga mura ba og taken for granted na ang Santos nga misa na arabitaw na kanunay. Mura kun nya manong mangimbitar ganita sa pagsimba, murag
wala lay response tungod kay para nila wala na nila kinahanglana na mura ba og kontento na ba na murag kontento na sa ilang kahimtang mura ba wala na nako kinahanglana ang santos nga misa na sumuna ang mura ba og kontento na lang sa ilang kaugalingon. Wala na nako na kinahanglana. Okay ra ko. In the same way nga, kung ay panawagan sa pagbasol o paghinulsol, para sa katawhan sa Jerusalem, kontento na sila. Wala na ako kinahanglana nga magbasol o maghinulsol. O mauto nga wala sila musanong. Okay na ko. Okay raman ko. Wala man ko'y sala. Okay raman ko. Ug mawala sila musanong sa panawagan ni Jesus. Lahi isa katawhan sa Ninive sa panahon ni Propeta Jonas. Pag ingon ni Propeta Jonas, pag hinulsol, biya mo sa sala. Kay kundili laglagon sa Ginoo ang Ninive after 40 days, miangkon sila sa ilahang pagkamakasasala. Gikan sa labing ubos ngadto sa pinakataas sa hari. Nagbulibod og abo, nagbiste og sako ilhanan sa ilang paghinulsol og pagbasol sa ilang mga kasalanan. Mga igsoon aniya kita sa panahon sa Kwaresma, ang panawagan kanato nining panahon sa Kwaresma, paghinulsol o pagbiya sa sala. Hinauton ta nga dili ta mapariho sa katawhan sa Jerusalem sa mga Hudeyo sa panahon ni Jesus nga wala manumbaling. Hinauton ta nga mapariho kita sa katawhan sa Ninive nga miila sa ilang pagkamakasasala. Diha nga gidapit sa paghinulsol o pagbiya sa sala. Miila sila nga kining panawagan para kanamong tanan kay ako makasasala og misanong og mibiya sa ilang mga sala. Amen. Mga igsoon, nining balaang panahon sa Kwaresma, atong pangayoon sa Dios nga iya kitang tagaan sa grasya sa tinuoray nga pagbag-o sa atong kaugalingon ug makaalagad kita kaniya sa bug-os nga paghigugma ug busa mo sangpit kita kaniya diha sa atong pag-ingon. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan, lukop sa kalibutan, makabaton og tiunay nga kabaguhan. Sa ingon mabago sab ang tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang atong mga kaigsuonan nga naa sa panggamhanan, dili matintal sa kalibutanong tinguha sa pangandoy o pangandoy. Hinon, maligon sila sa ilang pagtuo, pagsalig sa Dios, aron mamahimo silang sumbanan sa mga tao ng ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na o hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katalingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Camawot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang atong mga igsoon nga mihalin na,
makasudong sa kayag sa panagway sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Ginoong Diyos, milaom ug misalig kami kanimo nga imong dunggon ang among mga pag-ampo. Tabangi kami nga makasunod sa mga lakang ni Jesus, imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Dawat na mo kanang gihalad kanimo ang pangkabot sa iyo tao ginabas kamot sa mga tao. May mo kini nga kalanan sa kanila. Dawat na mo kinangam gihalad kanimo ang bilang abot sa iyo tao ginamas kamot sa mga tao nga mo kini nga ilimnon nga espiritu hanon alang kanan. Dawat na kanimo Diyos. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ng taod sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo nga gihalad namo kanimo ug sama nga kini gihimo mo nga sakramento sa ingon himoa kini nga panabang alang sa among kaluwasang dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit.
Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padalang imong Espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo, galawas ug dugo, ni Hesu Kristo among manunubos. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-ag. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyong tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan nining santos nga misa karon. Pilang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit. Kalaunan sa matagalaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulan, luwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyon tanan.
Kinimawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. O Dios, wala ka gayud mohunong sa pagmatuto kanamo. Pinaagi sa imong mga sakramento, itugot nga ang kabusog nga ilang gihatag kanamo, maghatag kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan,
Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Subject mo yung mag-usa ang bura. Basa. Orasyo Imperata alang sa proteksyon, batok sa COVID-19. Maluluyon mo pa ungorong amahan. Midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit sa COVID-19. Nga mayasi karon og gani, mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong maygugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga panangkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, idubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o gunahuna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo nini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mataliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa karisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayon sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa karisdanan, karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Ubos sa imong panalipod o santos nginahan sa Dios, nagadangop kami. Ayaw tamaya ang among pangaliya. Hinunoa luwasa kami sa mga katalagman o may mayawan o bulahan nga beren. O mahal nga Senyora, kayuan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Andria, pagampong nga to kang San Miguel Arcangel,
Tabay kami sa panggubatan. Panalipli kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon ng tasya sa Dios, kami mapausanong nag-ampo, o ikaw o prinsipi sa mga kasundaluhan sa langit. Pinaagi sa kahom sa Dios, magtambok sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, Daigo ng Diyos, daigo niyang santos nga ngalan, daigo na yung santos nga daigon ngalan. sa Yesu Kristo, matuod nga Dios, ug matuod nga tao. Daigon si Jesu Kristo, matod nga Diyos, o matod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, Daigo ng ngalan ni Jesus. daigo ng iyang mahaloyamot nga kasing-kasing, Daigo niyang mahaloyamot nga kasing-kasing. daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, Daigo niyang bililon o yamot nga dugo. daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus diya sa santos yamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, Daigo ng mahal nga inahan sa Diyos nga si Maria Santissima. daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon, Daigo niyang santos nga walay buling nga pagpa. daigo ng iyang mahimayaon nga pagsakas sa langit, Daigo niyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. daigo ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan, Daigo ng ngalan ni Maria Berhen o Ginahan. daigo ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, Daigo niyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. daigo ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos. Daigo ng Diyos diya sa iyang mga anghel o mga santos.